Sa malaki, sa taas. Ubos sa salatan. Naway dili. Naway di isdi. Voice of Jesus, He calls me by my name. He pulls me ever closer, for He has come to save. My God is on the throne, and I am not alone. We are chosen to fight, to stand up for the right, to proclaim that you are God. We declare you are king over everything. Lord, fill us with your love. We are chosen, chosen to bring your light to the world. Fixing my eyes on my Lord, though I rest it all. I choose to follow Jesus, though the heavens fall. Walking the narrow way, we're choosing you today. Today, we are chosen to fight, to stand up for the right, to proclaim that you are God. We declare you are king over everything. Lord, fill us with your love. We are chosen, chosen to bring your light to the world. Oh Lord our God, how we love you. You came and chose us, so we have chosen you. We are chosen to fight, to stand up for the right, to proclaim that you are God. We declare you are king over everything. Lord, fill us with your love. We are chosen, chosen to bring your light to the world. We are chosen, chosen to bring your light to the world. Hi! Hello! Hi! Happy Sabat mga kigsunan! Sabat! Happy Sabat. Alipay pa mo mga igsoon nga Sabado na sab. Hi! Oo, kay kining mga puluho mga igsoon, malipay nagsabado na. Kay wa na'y trabaho mga igsunan. Matupasuman mga kapaglaom, kanang kapaglaom nagpasabot na may paglaom pa. Amen! Nga matag usa ka tawo nga gusto nga magasubay diya sa dalan sa Ginoo bisan malisod apan musubay gyud para sa kamatuoran, para sa kaluwasan. Amen. Ato pasalamatan ng mga awit mga kigsunan sa mga daghan nga mga batan-on. Amen! Oh. Atong pagpakan mga igsoon ang atong nanganta. Tagana kadaghan mga kaigsunan ng primero abot na ko diri sa season ang pinakagamay nga membro ang patag. Oh, ang plangkuya dili pinakagamay wa nagay membro. Pero nagya pinabilin to center mga igsoon. Ato pasalamatan ang mga batan-on. Pwede na mong manulod na mga dudong, mga inday.
Kay nindot niya itong isgutan karon mga kigsunan. May tungod ni sa propesiya nga umaabot karong panahona kay naanay mga timailan nga mugawas na ni mga kigsunan. No? Mugawas na ni mga kigsunan. Ang Bible nagpahayag sa gibasa, daghang nagtawag sa Ginoo, Ginoo apan dili makasulod sa gingarian sa langit. Kinsa lang kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Matod pa sa gibasa kaganiya, Mateo 7:21. Dali rata mahuman mga igsoon, basta di mo manglihok. Pero manglihok mo dugay ta mahuman. Magpuyo ra gid mo ana. Mahuman ta dayon kay focus mamon mga kaigsunan. Dili ba sa dili madugay mo balik ang Ginoo? Amen. Di na madugay mga igsoon. Jesus is coming. Are you ready? Apan karon mga kaigsunan, Jesus is ready. Are you coming? Bali na mga igsoon. Sa unang panahon, daghang ginagwali nga Jesus is coming. Are you ready? Apan karong panahon na, Jesus is ready. Are you coming? Ang mga tao na puwa mo balik. Ang mga tao sigig simba pero wag yapon mausap ang kinabuhi. Wag yapon kabalik. Unya na mga panahon magamot-amot, magbagulbol. Ang dili muamot. Pero ang muamot dili magbagulbol. Pero kadtong dili muamot, magbagutbot mga igsoon. Amot asad. Pero wa mo hatag. Hatag. Balik sa Ginoo mga igsunan kanang nagdupa. Si Sister Tilma na, kana. Asa naman si Milikor dia. Agaw din. Makiksunas, pagbalik sa Ginoo, dilita ka 100% ang tibok pamilya, madala mga kigsunan. Kaya ang kaluwasan individual, mga igsoon. Muna nga katumbag o nga bautismuhan, kung kamo magapadayon, dili mo maanod sa mga dagko nga mga pagsulay, madala ta mga kigsunan. Pero naramog yung moabot nga pagsulay. Bagyo Yolanda nga pagsulay moabot. Sa bag-ong nga bautismuhan. Bantay-bantay mo, ano mga bago? Dunay moabot nga mga pagsulay. Kung sa mga pagsulay, Brad, wako kay balon. Basta kay mauna, dunay kay pagsulay. Sa akong pag-Adventista, daghang pagsulay mga kigsunan. No? Daghang pagsulay. Siguro sa uban wala masayod. Kining inyong ubos alagad, mga kaigsunan, nagtubo, nagdako sa Terminal Gaw. Ang trabaho manglibor lang. Kay akong mama ug akong papa nagkabulag sila. Kini ang akong suliran. Nindot nyo? Sa diya ang akong papa nanaban, misunod sa ang akong mama kitaban. Ang nahabilin mga kigsunan, kami na lang mga anak. Akong maguwang milayasad, upat na lang me. Then nilayasad ko kay gibahin-bahin naman may sa ako manguyuan. Ang problema sa gadako na mong basakan, kadaghan na mong kayutaan, nibalik akong papa, nibalik akong mama, gihurot og baligya magkaigsunan, mga tampalasan, way gibili sa mo, pati iro gibaligya. Balay na mo gibaligya. Huwag kami gibahin-bahin sa mga sa akong mga uyuan nga mga laig o huna-huna. Mga laig batasan mga kaigsunan. Laig batasan? Laig linakwan? Laig kinatawan? Guwapa kay siya di mo katawa, pero mo katawa, namaot na hinuon. Muna siya laig kinatawan. Muna panahon na mga kaigsunan, diskoryo. Pero eskwela gyapon ko mga igsoon. Buslot na nga akong purol. Dire. Ampo kini mga bata dire mo buslot. Kay magpanidit man dito gud sa kini makilit. La panidit mo na nga mabag-id rin mga buslot. Kunya wa na may mo palit mga kaigsunan. Sa eskwela ko grade 4, buslot na nga akong purol dong. Unya na itong panahon na wa pa'y uso ang breath. Wala pa'y uso ang breath.
Matod pa sa uban, igang-igang lang na. Ha? Huyas-huyasan ta, mag-brief pa. Mutong way mga brief sa una. Oo, way mga brief. Munang klaro kayo nga kung kwadre. Saan na dili sa Surigao nun? Yabot na? Labot. Labot. Oh, anong lainom na yun? Lubot man ang klaro. Labot dire, oh, dire. Yan, ako sina hilabiyang nakuha. Akong iyon. Akong binaton para di makita ang akong yabot, labot. Okay. Oh, awa mo'y labot. Diyan magigsunan. Yan mga bata, hilabiyang si Awa. Walison po na nga ako dire. Lubot. Pagkaulawan ako, maibog na naman ko ato, panahon na. Pinulawan ang makigsunan. Akong ipuyan, akong uyuan. Ang ilang mga karsunis, ilang mga anak, mga nindot, ipaanod sa suba. Ito ipaanod, dili na ko makuha magigsun, sulog kayo sana. Pinasagdahan ko na ito nga panahon na. Eskwila kaya po ko mga igsoon. Ang akong balot, Julin, ragyot. Pitihantira mo ginagawa, gibson. Mga kwarta ko nito, mga kaigsunan. Daug-daugon ko sa akong mga uyuan na paruhon ko, sikaran. Pagaloy, hangad na ko sa langit, mga kaigsunan. Nagaingon ko, nganong gipakatao pa ko nining ibabaw sa kalibutan, nga dinaog-daog og sinakit, kini ang akong suliran. Mga kaigsunan, doon na tayo mga kaluha nga mga suliran. May mamo, doon na, kumplito mo ginikanan. Ako, taon, kita ko ginikanan panahon sa December, mga igsoon, muhila ko. Nga naman, wa ko katagamtam o gugma sa ginikanan. Wa ko makatagamtam mga kaigsoon. Tadiyan ay grade 5 na ko, ni grade 6, praise the Lord, kay mo-graduate ako mga kaigsoon, ang problema wa ko'y sinagaw. Katong akong karasunis mo, nagyapon to. Duha ka mo akong sinina, labhan akong usa, pag di mauga, suoton ako, basa mga kaigsunan. Luoy kayo ang inyong ubos nga alaga. Sa diya nga, sige ko, eskwela, ni graduate ra gyud mga kaigsunan. Gitawag na akong ngalan, kay doon naman ko'y ribbon, kaloy sa Ginoo, kining inyong higala, naka-ribbon tungod kay dunay akong classmate nga nakalibang, ako'y nagkuha sa iyang hugaw mga igsoon. Kay ningon ang maestra, kinsay mo kuha ani, tagaan ako ribbon. Ako ginagpudyot dito igsoon, giputos ako akong gamot o kining silofin, o akong gipudyot kay gahi man. Gahi, murang kining siyakoy. Basta, Edward Malinis, ay siguro makadumdum ko, siya rin din ako malimtan. Sa tanan akong classmate, usaraywan ako malimti. Katong akong gipudyot nga tayo mga kaigsunan. Si Edward Malinis. Akong ko sa Facebook, engineer na diay. Mga kaigsunan. Bahalag makalibang, basa engineer. Kamong wa kalibang, engineer mo. Oh. Pero perting si Awa, mga kaigsunan, kay siya ni singgit, ma'am, nalibang ba o kayo? Wa, may kahibalo nga siya di ay mo nalibang. Kay siya may naingon, ma'am, pagsusiha, ma'am, ipatindog sila, ma'am. Kaya nagay nalibang. Kadugayan, sige, pantindog, siya ramay, wa mo tindog. Siya di nalibang. Nga nung mo ka mo tindog sa ako bitaw nalibang, ma'am. Wa mo eskwela, pila kasi nga na magigsunan, kaya nauwaw. Mas ako'y nauwaw, kaya ako'y nipudyot. Pero sa diyan, ni-graduate na, may ribbon ko gaw. Ang problema kay wa ko kasaka sa stage. Wa ko sinina, wa ko'y sapatos. Akong sinilas, lahi o color. Ang usa blue, ang usa pula, ya buslog pag yun. Pagkaluoy, sa kadako sa mga basakan, mga kalubihan, ang ilang mga anak, mga kaigsunan, nga wa nila una ang gibiyaan nila. Nag-alaib sa kalisod mga kapaglao, mga kaigsunan. Sa diya, nga nagpaso na sila. Paso na. Dito ko suluyo sa stage. Perting hilag na ko dito. Kapaso na gitunta ko. Unya madawat na nako ang ribbon. Oh, ay mo katawa. Ribbon, mga kaigsunan. Bright lagi kay ta anak basta mga pudyot-pudyot lang ang hira kayo. Nya ni gawas ang maestra, itawag naman sa ako, Jeremias Pinote
laig. Awag yun, wagi pinuti dito. Wagi. Asa naman yung bataa? Paggawa sa luyo sa stage, dito ko naglingkod mga igsuon. Nagpaagas ko sa kong mga luha. Kiniparanes mga bag-o ha. Unsa kalisod sa mga batanon kung dili dita mo alagad si Ginoo. Niya paggawa sa maestra, nihilak ko ng maestra. Huwag mo ka magsaban, amo ko'y kasunis dito sa akong anak. Ala lang ma'am, hindi lang ma'am, okay lang ma'am. Taman, huwag mo ko'y ginikanan ma'am, huwag mo ko'y papa, huwag ko'y mama. Asan na yung mga yuan? Di man sila mutabang sa ako. Ako mga igagaw, grabe ka mga disinte makaigsunan, mga bag-o pa mo. Bisag ka ang karaan na lang ang tagihatan. Huwag ginaluwi sa ako, mga igsuon. Huwag ginaluwi mo. Ito nihangad ko sa langit niya, pagkalisod yun diya yung way ginikanan. Pwede lisura yun. Yan mo ito nga. Yan, saan naman ka? Dahil lang ko mo. Hantod, may tago ng adlaw mga igsunan. But pasabot, nag-ilog na ang kahayag o ang kangit-ngit. Nag-ilog na mga igsoon. Tanaw ko sa layo, doon ay tao nga nagalakaw, padulong sa stage. Pero nalako sa stage. Huwag yung kumubiya. Wala tao ang stage. Wala na. Mga kalabira na nabili dito. Mga kalabira sa mga, alam itong gipangbutang nila diyan nga mga dekorasyon. Wala na yung mga bulag, gipanguha na. Dito ko. Una-una na ako, bisag wa ko kapasok, pero mupasok ko. Bahalag ako ra usa. Karon lagi ako magbaktas-baktas dito. Dito na, nakita na ko tao. Ako'y pag-abot, mga kaigsunan, ang akong mama ni abot. Nagdala og tuga, mga kaigsunan. Alas 6:30 na sa hapon. Wala na'y tao. Gabi na, alas 6:30. Padulong nag alas 7. Kuma, ano karon ba manggas? Dung nadaot yun ang kondong. Sige, suot lang yapon ko, bro. Sabay ko, ha? Muto, nagpaso may mga igsoon. Grabe hilak sa kong mama. Yung kumabisig, ikaw na lang unta, wala mong biya na mo. Pero gibiyaan minimo, mga. Biyaan minimo. Kami nag-alaid ng mga anak mo, bitaw, mga igsoon, nga ang kiniuban bitaw mingon nga, mga liwat yun mo, manaban sad mo, kay inyong papa, gitaban, yung mama, gitaban. Kung dili ko kayo mo, mga kaigsunan. Kaya akong na-experiensyahan, nga dili lalim ang bation sa mga gibiyaan, mga kaigsunan. Kamantay mo ng kanta nga biniyaan. Amo ng kantagikan na sa mua, mga kaigsunan. Mga biniyaan sa ginikanan. Amo ang mga kaigsunan. Makadungog mo ang nga kanta. Mao na nga, pag-graduate ni Jeril sa elementary, grabe na kong hilak mga igsoon. Murag kong bata nga bako. Ingon ang maestra, Jer, okay ka, Jer. Magdigil magwanta, ma'am. Pito ko hilak. Akong nadumduman mga kaigsunan nga wala ko makapasok. Pero ang akong anak nakapasok. Grabe. Unya, valedictorian pagyod. Libre siya, eskwela high school. Ma'am, gyapon rin, valedictorian. Yung anak lang akong anak, pero namo gidagang ribbon. Ako naka-ribbon ko, katong pagpudyot naman akong tae, no? Pero siya, bisag ko akong pudyot, mga iso, naka-ribbon yun. Kung bintahan bintahan makasawa po nag-bright siguro po. Kamu ganit tanaw ninyo, murag mo bright, makasawa mo bright. Parang inyong anak maglibog ba? Ug asa ko, bright ko, dili. Wala mga kaigsunan. Pero sa diha, mga kaigsunan, nagpaso na ni mama, hilak na siya, hilak na ko. Human ini mabiyaan na yapong kunin mo. Ibiyaan niya po mo to mga kaigsunan, ni desisyon ko nga ang akong papa, akong patayon. Patyon ako mga kaigsunan. Kay waylay na kaingon ini. Mo to na nanguha ko gatong roller nga kung ibto nimo, murag ninja ba? Hait kasanan. Kinawat po na ako. Ako naging patyo na akong papa. Kaya akong mama na yung anak, tungod niya, akong mama murag nabuang na ba? Kining mga babae na yung mahigog mas banal niya biyaan, murag mayabang. Mukatawa, sa nalang usa. Murag gitaban, isugot na lang po. Pagkaluoy.
Pero kung si Papa, mga kaigsunan, ug wa manaban, hurot puming tanan kamatay. Mao tong panahon na nga gibumbahan ang sinihan, mga kaigsunan, nga ang mga tiil ug ulo nga lagpot nga buwag. Niya akong Papa may tig-deliver ato mga pelikula panahon ni Lito Lapid. Mao gini pagsikat ni Lito Lapid. Kailan mong Lito Lapid? Kanang amahan sa ni Cardo. Amo pa na. Dito mga igsoon, bis manulod na may nagsuot na may sinina, musunod na may sa sinihan. Pangita Papa, wala na mas Papa. Nanaban na di ay ang among sakyanan gitago dito sa kalibunan. Taban. Moto wa may musulod mga igsoon sa sinihan, mo'y pagbuto mga igsoon. Hurot ang tanan na sa sinihan. Mayra po din nanaban mga kaigsoon. Hamay mayo manaban o maputol imong o. O panaban na lang pa. Kaya panaban na lang. Moto ang akong suliran. Are na putas kalipay. Mga kaigsunan sa diya nga giadto na ako akong Papa, hulbutan ako kon kaya akong patayon. Di ko kapatay mga igsoon bisan saon. Na kining atong amahan o isang ngana amahan man gyud. Di. Hanto nakalingay siya, nihilak siya. Iya kong gigakos. Kung grabe naman yung panagdaog na mo ba? Grabe. Kana akong Papa, Church of Christ. Akong mama, Iglesia Katolika. Ang akong lula, Adventista. Ang akong uban, mga kwan, Iglesiang Cristo. Grabe mga kaigsunan. Nahuman na to. Gipa-eskwela ko niya, high school. High school mga igsoon. Kung ako pa na ipadayon mga igsoon, ugma sa buntag tamhuman ini. Siguro ko matapos ani pagtaon wani tao diri ba. Ato na lang putlon mga igsoon. Lagton pagkasulti mo na akong sugilanon. Sa diya dito ko sa Cagayan de Oro. Gipakitaan ako sa Manulunda. Jer gawas sa terminal kay gitawag ka sa gitna. Mo na to yung unungdan na dentista ko mga igsoon. Diya pagka-Adventista nako, nihangad ko sa langit, malipayon ko, Ginoo. Walay gugma nga akong nabati nining kalibutan na, pero ang gugma nimo Ginoo, nabati nako. Moto na Adventista ko. Hantod nahimo kong depinsor sa Adventista. Ako may tig-dipinsa kung dunay makigibati, ing nako kay ako'y matubang. Bisag si Satanas pa, atubangon ako. Kalagi. Oh, mga kigsunan. Okay. Kung imong sumayon ang Biblia, walay lain ang tudlo ini. Sa katapusang adlaw mga kaigsunan, nanata diring napita, Daniel 2:4-3, Revelation 17, nanata sa gitawag United Nation. Abi, sultihan tamos din noon, ang kasaysayan sa una, gikan sa panahon ni Daniel, mo na gipakita, kini mo ning Roma. No? Mo na ang Roma nakita sa pananaw ni Daniel, si Daniel wala kaila sa maong mananap tungod kay makalilisang ang maong mananap. Wa sa kibalo kini, balo mo siya nga leon, oso, leopardo, pero kini murag alanganin kabaw, murag alanganin baka, murag alanganin. Ningon si Daniel nga, saan mo tumaw nga? Gitawag ras Biblia mapintas yung mananap. Nga ngipon ana puthaw, kuko puthaw. Unya tanan nga mananap mapatay niya makigsunan. Muna ang meaning ana Medo-Persia, Babylonia, Medo-Persia, Grecia, o Rome. O ang Roma mga kaigsunan, nagakahulugan ka na og puthaw. O ang puthaw nga yutang kolono nagkasagol, mo na ng United States. Mabot ang panahon mga kaigsunan, nga ipagawas na ang marka nga 666. Size. Pero ang ato mga igsoon, 777. 7 is the perfect number. Nga naman, pag-abot o gikapito, mubalik na nag-uno kay weekly cycle. 7 is the special number or the perfect number. Pero ang 6 mga kigsunan, kulang nga number. Nga naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kuwag usa. Pero ang 7 is complete. Muna, gitawag kita og 7-day Adventist. Nagay mangutanan ninyo nga, nganong 7-day Adventist naman kaday, dong? Ang 7-day Adventist, inyong explain kay mao kanay perfect number sa usa ka semana. O gusto sa Ginoo makapahulay kita. Munang 7-day Adventist Church. Muna siya mga kigsunan. Okay. 7. Ang samang 7. The Sabbath day of the Lord thy God.
ang ikapito, Sabado sa Ginoo. Mo na nga kuniya ka ini Sabado nakitagbo ta sa Ginoo. Amen. Oh, ang uban magdomingo magigsunan, wa kaabot magigsunan membro siya sa 6. Pero mabot ang panahon nga i-close mga gigsunan. Sunday, worship in force, ipugos. You are ready? Bukutan na siya. You are ready? Yes, I'm ready. Magigsunan, kung mabot ng isang dilo, ay gibog-sibog. Kay unahan sa sandilo, mao na ang kinabuhing dayon. Amen? Ay mong sibog, bahalag mga matay ta, total mamatay na magyapon ta. Musibog ka. Kanya pagbalik sa Ginoo, dauban ta. Agoy, pagkasakit. Sakit na po ginayang daog. Makita mo na ito ng impyerno. Makita na ito dire. Apan, mas masayon pang mahanaw ang langit o ang yuta kaysa pawagtangan bisan labing jutay nga bahin sa Lucas 16:7. Dili ginamawagtang ang balaod sa Ginoo. Mo nang nagpabilin ang 7th day, the Sabbath for the Lord thy God. Mga kaigsunan. Mo ang kagahom sa Ginoo, the Lord thy God. Iya kagahom, creator siya of the heaven and the earth. Muna ang meaning sa 7th day. Kaya nagtimaan ka na sa iyang pagka magbubuhat mga kaigsunan. Muna nga doon ay church. Kaba mo say church? Church is the congregation of God or the believers of God. Muna gitawag church. Kita karon bisag kwaon ba ning simbahan? Church gyapon ang tawag sa ato. Nga naman, kay kining simbahan gambalay kini. Ang church makigsunan ang mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Pero nasuko ang yawa sa church mga kaigsunan. Unsay kasukan niya? The dragon is angry with the church that keep the commandments. Revelation 12:17. Nasuko ang yawa sa nagbantay sugo. The report sa yun dire, Satan hates the Catholic Church. Asa man sa mo hates din ha? Palahubog, inom, sigarilyo, sugal. Bagot. Akong ginan ng mga Katolik, human yung Bible study, inom mo. Asa mo masuko ang yawa? May mga yawa. May mga pangyawa. Praise the Lord. Sige, inom mo. Sugal mo. Panglibak mo. Pangawat mo. Diya mga igsuon. Ano mo kayo ko? Diya ko gikan mga igsuon. Diya ko gikan sa Katolik mga igsuon. Nagbago na ko sa kong kinabuhi. Kinsa man ang kawatan just terminal. Di lang ko mingon ako, pero kami magubot. Sumbagay may na, ligid-ligid. Pagkataon-taon, nawala imong bag. Dapart na siya sa among technique. Magsinumbagay may, para nga ikaw magtanaw dito, ang imong bag, gikawat na. O, kinsa man na, kami na terminal sa una. Batang terminal mga gigsunan. Pero naapang akong pagkamanuloyo ng doon panahon na. Usa ka dakong tao, ligid-ligid mga igsuon. Hilak siya. Nawa, ang sulod niya siyang bag, mga titulo sa mga yuta, nga dagko nga yuta. Hilak siya mga kaigsunan. Dakong tao, nihilak, nagligid-ligid. Bahalag ilan na itong kwarta, iuli lang ang mga titulo. Iko, sir, sa may problema, sir, akong bag lagi, dong, bata ba? Besides, pag idala ko ito. Narabang titulo dito. Naluwi ko ba? Di pa magiging kay Satanas ito. Pero tuon lang siguro kay wako'y ginikanan. Nangato ko. Sige, may kasagaran na, sir, kasagaran na may labay, kanang nasluyo. Kanang bitaw nagkabantay ka nang pader. Luyo anak. Diya na kasagaran ni labay. So ito ko noy, kaya taga-diriman ko. Sa mao, salamat kayo dong. Ay, kayo ganti ka. Pero ako nang isinyasan, ganito ilabay. Labay to. Kuha na. Itaga ako nyo, 500. Ay, dili kay titulo, importante kayo. Yan, ako mako'y bahay na itong kikuha nila. Kung ang bahay nila, na yung kinit, what ilabot? Sa mga tumutos kaluoy, tagaan ko. Pero kawat, wala pa ko taga Unya, mao na bago ang ako kinabuhi. Sa diyan nag-Adventista ko, gibiyaan ako tanan sigarilyo. Tanaw na akong ngabil, pero ma. Bisang sao na kong tundnod o chinchancho. Gaw, di naging maputi bisang taon. Nag-chinchancho akong asawa, nudnod ba ko mayor. Kaya para mamakuha ni, nagong gyapon.
Muna nga, ay mo panigliligod, makamaot sa nga, atong ngabil. No? Ibis ganahan sa lamuki sa atong ngabil, mo anak itom. Taon na pula kaya akong ngabil, makiksunod mo rin tambis. Karoon, wala makukang. Wala makikisunan. Nalo, ganahan mo na. Basta ganahan mo na. Oh. May panglaka-laka, hubog-hubog pa. Bro, ambag na si Perno mag-igsunan. Muna, nabedbintista nabackslide. Pikas. Lohe mag-igsunan, no? Sunugon pa niya. Kabaw ka ang kalayong impyerno. Sagol baya tingga. Tingga, na bang nagbukal nga putaw nga nalanay? Muna kitawag asupre. Nga kalayo with asupre. Pinadayag 21:8 with asupre. Grabe kainit. Nga kung muagian ng kanang asupre, pag muagi ang putaw, lanay, tungod sa kainit. Muna dito ito sulong ang tao. Nga pagluksos tao na, kalabira na. Yehey! Kalabira na. Ubuhi kayapon. Give sakit magigsunan. Muna nga, karong panahon na mo ipag-iskapo mga kapaglaong dias impyerno. Pero ganahan mo ane. Wow, langit magigsunan. Ang langit lumnon bulawan. Ang mga sidlak sa bulawan, mga igsoon, mureplik sa mga dahon sa kahoy, mura na pong bulawan ang kahoy. Tanawa. Isa kay gapintal ni tunga ba? Basig ang taga probinsya. Mga kaigsunan, pag maglakaw ka sa dalan dito sa langit, walay laing makita nimo ang pagganindot sa mga bulawan. Tanang hamiling bato naa diha sa langit. Kato nangita mig bulawan, ang detektor sir mupadung kag langit. Magana-ana. Mupadung mag langit. Di ay tuay daghang mga bulawan sa langit. Wa na diri sa yuta. Kadugayan na si pangita, dito mupadung sa baba sa kong kauban pag ngisi na bansil. Napo ni bulawan yang ipon. Kato pikas pod miadto po ng pag-ngisi, way bulawan, pero yilo, way toothbrush ba? Mura sa bulawan, tudlo dito nga, kana, kuhaan nyo na, tudlo, detektor dito. Kung undang tanin, nalimang ka, mayor, nagkalot mi, di na mo maklaro ang tao, mga kaigsunan, tungod sa kalawom. Nya kay, doon ka pastor kauban na mo, og 5 ka elder. Elder! Nalain naman, dir. Lao malakay sa nan. Kusakan mo niya. Sakan mo. Murag mulapos tapos kalibutan. Lingin ba yung kalibutan, masikag kalot, mulapos ka. Paguhon mo ito, Amerikan na. Oh. Anak, masig mo direct, taga-Amerika ini. Di ay ang bulawan niya mong gikalot, nara sa kilid. Wa maigo sa among pagkano. Ning kamot manggani mi kana pang bitinighana dito pero why kuhay. Kisa may baligyan mo dito ano may palit. Pagkanindot sa langit mga igsoon. Tama? Ipasaya sa kong langit ha. Dito sa langit wanay hubak, way hutoy, way diabetes, way high blood. Dito wala. Kanang imo na mayor nga maglisod kag lakaw dito kusog na ka lakaw. Isayas 40:31. Ang mga hinay mulakaw, kusog na mulakaw. Ang hinay mudagan, kusog na mudagan. Napay pakapin. Ang mga taong nagpaabot, manglupad ingon sa agila. Kana laywa nato dagan, kusog pa mo mudagan. Wa pa ko makaagi og mulupad. Ambot ang taga 20. Kamo, kaya may taga 20. Ay, kamo. Ay, ano na? Ay, gimog panglupad, mintras wa pa mo balik ang Ginoo. Kaya kung makalupad mo karon, unya wa pa mo balik ang Ginoo, taga 20 mo. Tinod lang mga kaigsunan, na-assign ni sa diya sa Tagbayani, Tagbayani, Lebit man, Tagbayani. Daghang mantas diya diba, ang mga igsoon. Gipatakdan media, gipakaon may mga nindot kayo, mga balanghoy, unsa din ha. Unya, ni-explicar sa ako ang tiguang, dong,
Di lagi mo dutlan. Sa may dutlan. Basta, di mo dutlan lagi. Mo itong nagpabotismo. Pero sa wa pabotismo, nawala. Bisag asa na mo, gipangita, nawala. Pagtuto na mo glingi, naras luyo. Padalam na ka. Ganyan na may pangitan mo. Ganyan na mo glingi. Tapos nila na ako di wak-wak mga Adventista, mga kaigsunan. Nabutismohan ko siya. Nabutismohan magigsunan. Wara po abdig kuan mayor. Wara po abdig buwan. Wala. Wala sa pag-alagad. Kung usar ko na sige lang, basta kayo nakaagi o Adventista, mga kaigsunan. Mga mga igsoon ha, ay mong kalimot. Kamong mga bago, katong wa makadesisyon, desisyon na mo mga igsoon. Kano sa pamong desisyon? Gawas kung mag-Adventista mo, mawala inyong ilong. Kaya di na magbubutismo, mura magyapon. Kung mag-Adventista mo, gwapag yapon mo, gwapo. Kung mag-Adventista mo, naagyapon mo yung ginikanan. Kung mag-Adventista mo, wala nala inom, sugal, bisyoban pa. Pero magkaigsunan, mga batanon, sultihan na mo, kung kamo mudawat sa Ginoo, katong wa pag-ibautismo, kung mudawat po dakong panalangin, ihatag sa Ginoo. Pag-Adventista na ko, dako kayong panalangin, ihatag sa ako. Mga kaigsunan. Nga naman, gitagaan kong asawa. O, dito ha? Guwapa, bagtik, sinaw. Murag isda. Pero tinuod mga kaigsunan. Bagtik, sinaw. Oo, niya. Nurse siya mga kaigsunan. Ako, college level ako. Kasama mo ko'y ginikanan. College, kisamay mo paano ko. Wala. Muna nga, igor kong tungtong zero kining first year college. Gusto ko in Mountain View College. Nasaan mo na nga wa, mantay kwarta lagi. Oh, wala. Di, ang may buhatot, nangasawa na lang kong nurse. Bahalag nurse, basta gwapa siya. Di ba? Bila magkaigsunan. Dahil akong anak ron, civil engineering. Pero, bago pa siya nag-graduate, kuha na lang siya kining mo-board, mga igsoon. Oh. Human niya na, nagsabot na may ako na po yung mga eskwela. Eskwela ako ninyo, kay ako ragawin grado ninyo rin. Masaya mong kuhaon, abogado. Attorney, Jerry Laig. Oo, diba? Pagkahuman ako graduate, pagkaugma, patay na. Retire. Retire na. Liso na, pero sa may ko tatak, Mayor, Salomon, Attorney Jerry Laig. Ang tatak dito sa cross, Attorney Jerry Laig. Ate, A-T-T-Y. Panglapida, mga kiksun. Yawat na lang, pag di muli, lindos minteryo. Kabuutan mo yung Attorney Jerry. Ano? Dili kay mo ato mga tao dito. Mayroong namatay ng tahanan. Mayroong sa kay grabe ka balasubas. Ana, mga kigsunan na ingon ang Mateo 4:16, bisan pa sa kamatayon mudanag ang imong kahayag. Nay mga tao, mga igsoon, bisag namatay na, nangit-ngit lagi hapon. Una nga, sa man, ugma pa tamahuman na eh. Ang uban rin niya, mga na tabrad. Pero na uban niya, makiksunan, nagsabot sila. Ang inagsabot, mga kigsunan, kung kinsay mo wali diya, pagsugod yung wali, na ilang teknik nila. Mag-5 kabuk mo gawas. Then pagsulod sa 5 balik, lahi na pong 5. Nangako na din dito. Kung human na nabalik na sa human. Nahuman ang pastor sa man. Padayon pata. Tubag magiging pastor, padayon, tagsara ka. Dawa sa pong 5. Ano nas pastor nangihira? Balik na po, dahil pong 5. Hatod naurot yun. Ingon ang pastor, gaduda ko ninyo ba? Nakakaon na mo sa mana, pastor. Mangundang na ta, kaya kung may kaon. Undang. Nagigsunan niya na rin na, kung madugay gani ko, hindi na magawas mo nga, ano mo dito? Kung niya, balik mo na. Dito magigsunan, ako na gining gi-practice. Nga sa Sabado mga gigsunan, mukhaan ko alas 2. Kahapon, alas 2 ko ni kaon. Kaya pagka-gabihan, nagamay na lang kong kaon. Abi dako magyapon ta magigsunan. Ang gamay kaon taas og kinabuhi do. Tuganan ta mo. Ang dakog kaon mubo ra kinabuhi. Tanawan ang kungking.
gagmay kaon. Ang sarang mga matay. Pero kamong sige kaon, Jollibee, McDo, wala ka abot sa sinta, barag na. Oh, di ba, Mayor? Si kagawag McDo, di barag ka na si Tinteo. May kaya kay si Tinta nakakapin. O ba, wala sa sinta, patay na mga igsunan. O na nga, gagawin na ka. Mayo gani, masabado, puasa gid mga kaigsunan. Ako plano pa magiging ko, basta buwan na kong simbahan, basta dili ko ingnon niya kaon, puasa ko dito. Pero mingo sila, dili ta mangaon. I-cancel ko ang akong puasa. Ano ko na? Parang di ko masakitan ba? Kasi masakitan magutang nga, sige tag-tinog-tinog, wow, may ninawag. Oh. Nanawag, alas 2 na. Naon ta, Brad? Wow, puasa ko, Brad. Wala. Nakiksunan, malikon ako, Mateo 7:21. Usara ang giingon sa Biblia, ang nagtuman sa kabubuton sa man, moray makasulod sa langit. Amen? Thank you very much. So, ako mag-ingon nga, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi pagdapit. Thank you, o may udto ka na itong tanan.